Hi guys, majong hapon na tong tanan. So karong hapon na day guys. Daslik si magbike-bike kay ning andar na pagijang kabuhi. Dali. Gikan ko naligo kay grabe rong adlaw mara kog naog irong subo. Hala tay dako hinog kapayas be. Gikan magud ko kuan guys, grabeng daghan nagang sirbisan charot. Bitaw kay gikan kog sudlon kay gisugo kong nanay pahatod og pundo kay diha namay namatay igsuon sa asawa sa igsuon ni nanay. Ja, sadyo ko ganiya pag human naghatod ni Lexi. Dito ko hatod og pundo dito sudlon. Ja, pag human miuli ko kay nagsundo kong Lexi. Sa pag human nagsundo ni Lexi, ang gihatod si Aliana. What is that? Yang atarangan wani mo yung hang vlog. Ngunong di man tarangan, puro day sa man di ay hang vlog. Tahinog kapayas be. Ano ba di ay? Yak, may tae oh. Uy, may tae. May tae, uy. Tahinog to ah. Payas. Nagkawa. Wala ba na break mong bike? Din, sana ba na mong bike? Yung Ate Sylvia, raba na. Ha? Ate Sylvia. Palitan laing bike mo. Palit mata, reporta. Gubaon mo ni. Dali raman magba. Natural, kaya wak man ni maampingi. Ikaw, lakaw, kaya matanaw ko. Di pun maginay, wala ba na break ni motor? Ban-uban pas panda. May motor. Unang ba? Sa Juday may ugma guys at tumistag bilaran. Gamis Purami og si Undoy kay magpa-check up si Purami dya. Magtabang kog banteng Dalton. Si Mama Ali maghatod nimo. Lois Mami Purami, way magbanteng Dalton. Sa kaadlaw ra. Kinsa? Tiguwang na manggod ka din magug kabantad junon. Grade 1 na. Hapit na madaga. Pangag na gani. Tuog na hong kape eh. Katawa man ka? Ha? Ansa? Anang kinsa may kadug na ho. Ako, good mo uli man minig kahapon. Aw, inig mahuman. Tugaya. Lisod po, tagbilaran man. Na. No. Now. No, iro. Kita ay maligsan. Nakaw na, adto tamas na isako oh. Arong taas kag tulinan. Arhinong kastukaran. Pagbigyan, magbike-bike. Kaya baragdugay na panizaw anak ka bike. Kaya masayang ng bike. Taliguba na. Wala na i-break. Grabing lisurag agianan ganiha guys ay. Hapit ko madisgrasya kay grabe bato-bato dangag kay guys. Uwan-uwan mandari. Lisod ka juga ang ahang naagian. Panda nga nung gaban-uban makapanda. Ha? Haya. Uli na panda kay gap. Biin na ng mga motor.
Ag-assignment ha? Assignment Uy, di magsilbi na. na. Di ko estudyante. Nga, oy, di ko estudyante, oy. Sige na, tuloy. Aw, tudluan, pero di ako mo answer. Ako, ikaw answer. Ikaw mo yung answer. Okay. Hmm. Ayo lagi das magin sa panda. Magkain. Kaon ka diyan. Agay, daganay lamok, be. Tara kahang motor. Salamat guys sa way sawang nagsuporta dani. Ibaw nakakinsa ka naa sa Germany. Shout out. Amping da kanunay, ma'am. Mana, nagbayad na? Opo. Plate number na may kuwang dani registration o license. Ang mo ba na sila? Pareho ba na? Bawa lagi. Kay kalibutan. Kuan pa ko arong kuan jid back pa kompleto. Wa pa nakuha. Kuan man ni guys, pre-registration pero para man makuha. Kaunan pa. Wa pa kuno sa to, wa pa kuno. Gi-release sa taga LTO. Maligsan ko, hoy. Way hugas, arang hugawan na. Kay kuan, gikan lagi na bukid, kinagatad kog pundo. Honda. Stop na ka, di na ka? Ha? Mandang na ka? Nung gwapa mo kabi? Luwas ko niyo. Sana uliwat ni mo. Kasi ningog pangag ni mo. Ha? Kasi gaingog pangag ni mo. Ha? Kasi gaingog pangag ni mo. Tungin. Nga, oy, looya, oy, ingnan, pangag. Napagkaon. Pangag. Di na pagkamukag panihapon, kaya sigar kag pagkaon. No. Jarap. Baik sa tulas. Eh, sud na kay hapon na. Matanawa. Sagdira na, ipaadyo na. Bawa maadyo pa ba na? That is tagbang. At tusa ko. Dalayo. Sus, tuwag isindula na. Manghugas ka ha. Tawar man ka. Asa. Asa, atos ba? Good. Tiil. Ngimasa. Jama, man kag pang sindo-sindo. Motor. Dako sudlon guys. Nagapit-hapit ko dari kay padung naman ko uli. Kita ka, jugkuan guys na. Lumangag. Ay, lumangag ka nang. Kita ka, jug view guys na. Atang i-zoom. Lain naman akuan kanang panahon kay gauwan. Grabe ang giagian ron. Di lalim, grabe ang kuan na. Lapo ka. Nana sa kilid sa kuanday kanang untaga. Ansa na nga ante? Nana sa kilid sa untaga. Alturas na. Di asa man na. Alturas. Lagi nakalimot ko. Alturas na. Nana kuan sa untaga. Saka Dr. Bill. Nice man day kuan dani view. Di ra matakakuan kahinong inig mulabay. Naday katong kuan. Ha? Mapicture na katong na. Oh, makita.